ba ining Paskuha tungod sa virus nga corona? Ang negosyo o pangita apektado gamay ra kita. Bulahan o bulahan katong mga naayudahan sa programa sa gobyerno, ang ilang Pasko magmalipayon. Sunod pang tuig mahuman ang bakuna, maoy ipasali sa China o Rusya. Apan mga tao di na mo kumpiyansa kay mitagkam na sa dingvaksya. Pasko na usab ting panay gunting karuling o kira mag social distancing. Apan unsaon pagkanta o kasadya kung gisampungan o face mask ang baba. Pasko, Pasko, uban di mo uli hadlok i-quarantine bisag walay gibati. Pasko, Pasko, uban gid mo uli bisag walay pundo lisod kaayo ay sapi. Kung hayahay imong pamati, Merry Christmas, wakay gati. Dili maghari, isalig lang sa ninyo ang kinabuhi. Wa may hamon nga mapirito tungod kay krisis, walay regalo COVID-19. Maoy perwisyo nagdisturbo sa pagsaulog sa Pasko. Dum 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 dum. Hoy COVID, sunod tuig ayaw na pagdumdum. Wow.